Jenny. Ay, good morning, madung buntag. Kung napod ni si Mother Earth, si Mananghiling bitaw. Salamat Ginoo. Pitag pa niyang mata, ug nakauli pa ko sa bayron. Ang gabi ra di ko nuli ko kabidot. Kaya mo to diya sa kandaw dito sa Fortis gikan. Magniuli na pa ko sa bahay kay hapit naman sa birthday nanay. Silang mga kaaba, ang mga igsoon na anas tubigon sila gabi si Jizin. Sama lagi ni naglibog ko hindi ka Sabado birthday nanay mamaniya mong maandan nga bisag may handa na ginagmay nga parinahag magbikura sila uban sila na naka-afford sila na kanila ha matahagin diyan kung nga kauna po ginagawa bikura siya maabot sumuli karon ka na magutulumanon matukulong logoan tungkam nakoy buding siyang gamay isuroy kamuti turon agamala ka tos dinar dias Lunes na pati kuwang wapato na kompleto tong mga kuwang tayo parang makakuha ni titulo maduga ni kay nakoy classmate tos DNR na dali rami nakauli ako si Kuya Em dali nakauli ako niuli kay Laos Cortez kamong lakaw dias Lunes na okay na pero magkinahanglan pa mi og SPE power Saturn parang sundan lang na pud siguro to balikon na to na pud sa to di na mis nagitudo na gisuwat nakalipat ko asa na to mi mo balik kaya asikasuhon balik ito nga kabili nilang mga tiguwang sa Thailand sig balik-balik isod pod mo nang sunod adlaw na pod karon nagpulis na malagi ron na magutulong manon manakausak ko matukos mga kagrupo mo to traba po. A few moments later. Yan ang kamuting turon di tagsing ko rin kamuti turon tagsing ko kamuti turon Agit ang sounds ni ay kuting. Napitay nga nakita kuting. Nabitaw niya. Di na pinalan. Naganap yung manok. Gusto na makawala mo mutakas man o kay nagsige magloob nga. 50 kuno kilo. Ang tumuhira. Iko graron. Ang 150. Mau gani imo to tumuhira ang 50 lagi ko. Bango. Ikaw. Talapera ako A few moments later. Kuha kong tindala na ito, ipakayuan mo ID. Gawang isap, may tepil nito. Pagkakutak ako ko. Sanda na takatin. Kaning buhol may Kaya kulag. kung marami. Ha? di ano di Ano? Pagkakuan na. Pagkani. hindi ano ko prom Kuha ni abot pini mo. ako tudo kasi nga sa channel ko no ha Bohol Mix Vlog Request. Kung malagi email nga nag-request ka po. Kaya kuhaan dito. Bohol Mix Club Whole mix black. nakita na din mo na prami nakita na mo Ako ko kinsa, abi ko engineer ni. kaya mo ito kung hindi pas kasada Kaya naman pinangita mo ko na ganina. isang ito dinira Nabi ko engineer sa among babae bago ba trabaho. Ako, dito na error naman. Kung may signal lang eh. Hinay man, di ko na ma-open. Saan mo na? engineer na siya sa palido di ay Sayang si mga palido Lugan. Handugan? Lugan. Handugan? Handugan kay galong undoy. Parang dito mundo eh.
Di mo good. Migan naman, di man handugan, migan. Ha? Migan ra. Vegan. Pila may mo subscribers? 3,000. Dito naman ni Flor. Ads lagi. Legal na kuan. Na may kita. Dala naman ni hugot na. Ito dali ka ni buwak na Migan eh. mo, migan. Pangayuan ko balik ay dio. Migan. O request ng tagtinda na. Nay ka naman ilo dali na hugot. Ito dali ka ni buwak. Ako ganito ko dara. Pero yung magkakna. Ito man. Dawata. Okay lang yung ID di ay. Wow. Visit ka mo. Kuha pa ka na nag-ID. Bisag postal ID. Watan ng basing mo to. Hindi mo na bukuan pa sa wipe ID. May good Flor. Pwede alis daw pangalan. Friend ID. Ha? Alis daw yung pangalan. Mga Kasi mga ID mo gamit. Agor po na para na. lido mga dato dito pre kay ko man. Halika na mga lagi mo YouTube. Isip mo yung murato yun ko. Yan yung magiging Murato. Tiri, parang ano na tir. Dili ko pa na ron. Ha? Halagi mo kuha no hog. Napitaan na. Wala lagi dawata. Hagi mo ID. Pag mo gibuhat dan ni kay nga na ko sila ni kuha sila postal ID. Katiring. Kuha. Nahog gyud mo kuan sir. Murato. Na buli mo na. Murato. Kalima raman mag-send ko ng limit. Nakalima bitaw ko. Na wala ka bawal sa ano ko sa wipe mo. Facebook ko na rin no. Sama. Inay. May signal na niya mo. Globe ka. Ano yung malitan di apply nga ID? Di mo na dawaton. Wala na din naman ko kasend. Di na dawatan ng Facebook kaya di man siya valid. Kanturang kuan postal ay Unsa may gibutan kanus aka makasay no utong na may iban nga iban ra nila 30 days. Patudo din siya. Silang email. Pwede ng email? Balik siguro ka to Mura. sa first step. Kaya gamo ay nga na katungwa dawata una hanim sila sa postal. Dapat kuan ba pisilin sa unsa na si Danig ka nang bawa po kapit na kayo. Star. Di man ma set up og way signal. star. Si photos di ka ko ano. Ano pa na star mo? May signal doon ita ron. Na wa gani ko signal. Anay gamay pero dili ka dito. Uday, lamali ka sa ina, day. Ali. Muros alhin. Alin. Lami na kay bugnaw. Yung siliksita at ako lami. Buyag. Way signal, ug napay signal ma open ang tanato. Kaya yung bugin din na sa kasada. Para laging paita dani. Signal ang mga sa mo awa signal. Professional mode. So, panay-paniod to, na pagluto. Makaluto lang. Minuto, nay? Mamonetize ko na yung Facebook page. So, nakoy, kanang dire ba na boss ba yan? Abi ito lang ginapindot. Ikaw may babayad niya. Oh, napindot kita na ho. Ikaw may babayad na basta i-post mo. Wired kanila. Di mo mabayaran, di mo monetize. Di man na itawag monetize. Sila mo kita ni mura na umubus ka. Okay, Babayad kita. magkinintos. Bayad ka na nagdepende sa imong ibayad ug para gimong post. Katag nila sa Facebook. Kuha nila ba? I-spread nila para managhag imong subscribers or followers. Manay buhaton sa mga negosyante nga na sila baligja bitaw. Kana mga sponsored kabantay ka na nga na nimo newsfeed na sponsored mo na. Pero ma-monetize ka sa Facebook ug taas na imong followers. Paka na kasi day. Ano man suko man ka? Din sabre ka na. 10,000 may kutan nila na may minutes views pod 600,000 Nakaabot na ka. ang kuan ang followers ra. Ang views ang watch or mag-spam. 80% naman to mo gamay magkalit. Hindi ka upload. Imuhang lamang Ay, na nga doon na yung paniod to, tir. imuhang kuanan pirmihan nimo upload. Ito upload. Pirmihan nimo Hindi gab. naman ko. Nang consistent ka ba? Ang karakter mo. Siya first, dinitan. Di-off mo. Ano ito? Tagilan ng trabaho? May ano ba ka? Sabi siyang kaitan. Magiring. Bawa mo to, engineer. Wala pa may, basta ko pa na yung paniod to. Oh, bakaw na. Yung bisita, paniod to. Kung kay bog na
Nay. Tere, di ba mo ko niloto, Ter? Napi mga tutorial po, lalain mga tutorial po dong taon. Lalain. Ako pa nga na. Ako ka-experience nga na kay mga kay haman sila gipakuha postal ID. Ang Facebook page, sabi pa ngayon ang mga ID. Nga nagyapon postal, mga voters. Kung postal ra, okay ra. Okay ra mag-postal kay mama na gamit nila tiri. Bay, kapag kapag Wala kay postal. Na nga postal ID. Masa, Kuha jud ka o gusto nimo nang ma-confirm. Kinahanglan ugon sa ingan sa imong YouTube mo ingan sa imong ID kay di jud ka ma-verify na naglahi-lahi ngan. lahi man yung ID kay Helionugal. Di kada na ma-verify ug di mag-match. I-edit pa na nimo yung YouTube. Ano mo kagikitasan ka? Imong Google ba? Imong Google name. Saan ka, dog? Kasi nga zero ni Prome. Pag may mga link-link lagi po. O lagi po. Ha? Nagsirin singa na? Upay signal dani din natin. Singa na rinay? Bartolbe? Hoy, Nang Bartolbe. tagay tubig na no, gigiuhaw na kay wa na kainom. Nero, Kung mag-upload, mag-to ka. manglakaw mi mag-upload mi. Ang ba na? Ay ba, nataron dito. Si Undo to. No, di saan yung iluangan na ni? Prome? Bartleby. Bartolbe ko no. Amo man ang binuangag batulong ni. Kapapatumi? Mag-vlog ta. Mag-vlog. Sa imong vlog. Mo ko mag-content to. Kapoy ko guro. Sakit aganda rin. Paano? Hi guys. Oh, yun na, okay raman. Ayaw naman ang mga banda to. Papalo. Challenging. Okay raman kumuhay, wala problema. Hi, Engineer Burato to ah. Hi, si Engineer Burato. Walang nakakasukas man eh. Ha? Hi, Prome. Wabagahinti. Kapoy ko katugon ko. Katugon, si Katugay bawal. Ano ko na to, pero na ko ibubuhat na to. Ingin ba na nas engineer mo ni gawas ko. Mr. Prank. Yay. Wala giho na. Mangil. Isa na yung mga maso na. Tsaka sada na, day. Bilig dyan Agiro gihangad. Ay mo na ro. TV. Katiribers. Vlog ang pagtutiri no. Kita mo yung Vlog with Katiribers. Na? Ano saan ka mga anak? March pa. Usog. Bartleby. Nalagi mo na engineer na eh. Karang laki. Malay kontraktor. Hi guys. Andito pala si Ate Florame Bulana. Hi! Musta? Tagalog pa yung channel mo? Bisaya. Ah, Bisaya ba di? Ay, ikaw ganda. Ah, Bisaya ka, Tagalog no? ko, gud ka. Gahi. Gahi mo na ni. Hello! Yawag ka naman din sa kalit na rin. Agang engineer. Lagi paabot. Tingnan mo na engineer ko, no? Agi kan buhos ko nagpuhag tinamber ganyan dito sa Tagbilaran na maway pag-abot na dere. Uli na pag na gatron. Oh, maway na pod. Ato ka nakatungod ka na rin. Tana na ka. Tana ko da. Nailan sa balabal sa sinta ko no. Pila yung plite. Kasi Sinta. Uy, iwa ka. Sa idin tabi to. Na? Kwintara. Kailaman. Bartolbe, imo nang sabod ng buwak ha. Tira to. Darag smile. Agaban ka. Maningin man ulit rin. Hello! Sa may tawag ni mo sa imuhang mga viewers. Bull Mix Vlog. Hello mga kabuhol next vlog! Andito si Ate Florame Bulana. Yes! At huwag mo kalimutan Ay, follow at subscribe sa kanyang YouTube channel at Facebook page. Florame Bulana. Yan. mag-subscribe din kayo guys. Nasuko sa nasiga. Oy, Now. Kapit na tuloy ba dito kayo? Nasuko. Magkano baho ba? Matiga pa ka dyan ka. Masuko din na. Na-cute kay Iro ni Ate Florame oh. Kang tiri. May magkanggang kari.